Kagahapon ang akong video mahitungod kini sa mga asawa. Karon ang akong video mahitungod daw sab kini sa mga bana. Kung unsa ang role sa usa ka bana sa usa ka pamilya. Kung unsa ang angayng buhaton sa usa ka bana ngadto sa iyang asawa. Efeso 5 versikulo 25. Mga bana, higugma ang inyong asawa, ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan o gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Ang ingon sa Dios igsoon nga higugmaon nato ang atong asawa. Ingon nga gitugyan ni Kristo ang iyang kinabuhi sa matag usa kanato. Ipakigambit usab nato igsoon ang matinud-anong gugma ngadto sa atong mga asawa. Kung ang imong gugma matinud-anon ngadto sa imong asawa, dili ka gayud makabuhat og dautan. Dili ka makasulti og dautan. Ug dili ka gayud magbuhat og mga butang nga makadaot sa imong pamilya, nga makaguba sa imong pamilya ug makapasakit sa imong asawa. Sa Efeso 5 versikulo 27, sa ingon niini ikatugyan niya ang simbahan alang kaniya mismo diha sa bug-os niyang kaanyag, putli ug walay ikasaway, walay buling o kunot o bisan unsang apan. Mao na igsuon nga kung ang imong kinabuhi imong gipagamit ngadto sa Ginoo, kung ikaw isip usa ka bana, kung imong gidumala sa kanunay ang imong pamilya, ang imong asawa sa pag-alagad ngadto sa Ginoo, kung imong gipakita sa kanunay ang imong tinuod nga gugma sa pagdumala kanila, walay rason igsuon nga ang imong asawa dili mo sunod kanimo. Walay rason igsuon nga ang imong asawa dili mo tahod kanimo. Tungod kay makita sa imong asawa nga ang Dios kay imong gilagaran, Dios kay mong gisimba, adunay gahom sa pag-usab sa kinabuhi sa tao. Adunay gahom sa paghimo nga putli sa tao. Adunay gahom sa paghimo sa tao nga walay buling. Adunay gahom sa pag-usab sa kinabuhi sa tao. Og pinaagi niya na igsoon wala gayoy ikasaway ang inyong asawa. Kung inyong ipakita sa kanunay kanila nga kamo nagmatinud-anon sa inyong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Ug labi na nga aduna kamoy tinuod nga pagtahod og kahadlok sa Ginoo. Mao kanay pinakaimportante igsuon. Mao kanay importante sa tanang bana nga makita sa inyong asawa nga nagmatinud-anon kamo ngadto sa Ginoo. Ug kay ang gahom sa Ginoo magapatiliwala, ang gahom sa Ginoo maanaa gayud sa kanunay kaninyo sa tanang bana. Busa walay rason nga inyong asawa dili mo sunod kaninyo o dili mo tahod kaninyo. Sa Efeso 5:28, kinahanglan nga ang mga bana mahigugma sa ilang asawa. Ingon nga nahigugma sila sa ilang kaugalingong lawas. Ang bana nga nahigugma sa iyang asawa, nahigugma sa iyang kaugalingon. Mga bana, dili gayud optional ang paghigugma ngadto sa inyong asawa. Kung dili, ingon ang Ginoo kinahanglan nga mahigugma kamo sa inyong asawa. Kinahanglan nga ipakita gayud ninyo ang inyong pagkamatinud-anon nga pagkabana, matinud-anon nga gugma ngadto sa inyong mga asawa. Tungod kay wala gayud bana nga nagdumot sa iyong kaugalingon. Nagingon ang pulong sa Ginoo nga higugma ang inyong asawa sama sa inyong kaugalingon, sama sa paghigugma ninyo sa inyong kaugalingon. Walay tawo nga nagdumot sa iyang kaugalingon igsuon. Kung dili iya gayud kining tagdon, kung masakit iyahang tagdon, ang iyahang lawas, iyahang pakanon, kung kini naluya o gigutom, iya kining tagdon, iya kining atimanon, ingon ana usab ang gusto sa Dios igsuon. Nga ingon ana ang atong pagtagad sa atong asawa. Nga atong ipakita ang atong pagkamatinud-anon ngadto kanila. Ipakita ang imong tinuod nga gugma. Pinaagi sa pag-atiman kanila. Og mga bana, hinumdumi sa kanunay nga kinahanglan sa inyong pagdumala sa inyong pamilya, kinahanglan sa inyong pag-atiman sa inyong pamilya, sa inyong asawa, kinahanglan masintro gayud ang Ginoo. Kinahanglan masintro gayud si Kristo sa inyong pamilya. Tungod kay gibalik-balik dinhi permi sa verse nga gikumpara sama ni Kristo. Ang imong pag-atiman ikumpara sama sa kinabuhi ni Kristo. Tungod kay gusto sa Dios igsuon nga ang atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, ang atong pagdumala sa atong pamilya, ang atong pag-atiman sa atong pamilya, ang atong pag-atiman sa atong asawa, masintro gayud si Kristo. Masintro gayud ang Ginoo igsuon. Tungod kay pinaagi ni ana, kung masintro si Kristo sa atong pamilya, aduna gayud kalinaw, adunay pagsinabtanay, ug matigbabaw gayud ang gugma sa usag-usa. Amen? God bless sa tanang mga bana. Hinaot ang Dios sa kanunay
magapanalangin sa matag usa kaninyo mga bana.